Hi guys! Welcome again to my vlog. Magtanom ko og Easter naman next week. Ay, kano sa man ang Easter? Basta Easter na, second week na sa Easter karon sa Semana Santa. Ang uso din mailhan na nga Easter kung mananom sila nga ingani nga buwak. Sa Pilipinas di man ta uso no, ambot di man ko hinanom gud sa Pilipinas pero ingani nga buwak. Makita na kung ingani nga tanom, mamuwak na ingani nga tanom, pasabot Easter na. So aron na asad mi theme of Easter or Semana Santa dire mananom po buwak guys. So mori ko sa akong garage manggod ni unya ako maning gipamutangan sa gipamutangan sa mga gamit sa tanom. Ani ko magkuan, ngani ko magtanom-tanom, magbutang sa kong mga pinalit nga mga paso ug mga karaan nila nga paso. Mananom ko kunuhay kay ron ako i-decorate. Okay. O asa ka garage guys nga napay lingkod. Napay lingkuranan. Lingkuranan ni siya sa iro. Unya kay nabuslot asa tong buslotan na. 20 years naman gud nga higdaanan sa iro dito sa sala. So nagilisan nagbago nga higdaanan mas may pang iro kay napay ngani nga lingkuranan sa wheelchair. Kami nga mga kuan mga tao wala gyud ng iro. Naagi nga na special kay kung gipalitan pa ni. Una higdaanan sa iro. Gilisan nagbago kay pinangga man kay iro. Last week pa rin ako gipalit. So, ang mga ugat, tanaw makita nang gawas na lisod na kay kwaon sa kuan. Lisod na kay kwaon sa iyahang pat. So, isuway na ko og tanom sa ingani. Kaya ron ko pagpapasad siya tanaw niya. Ibutang na ko diya sa gawas, guys. Kung ibutin ako sa... Okay. Nang gawas na ang ugat tungod sa ka. Puno na sa sud siguro. Dapat kita nung ganin ako before. Puan siya din madaot siya din mga ugat. Ay! Ito may pag-ibot Masayangan man sad ko kay may man lang ning gamito ni. Mahal ba yan ni din sa Sweden guys kaning usa ka ingani. Mahal pud kaayo. So may na lang i-recycle ba. Tanaw ugat naghuot. Naghuot ang ugat sa ilawom. So, sakto na sa siya. Ibalhin siya nga. Ibalhin siya sa ingani. Sa bulan lang po na ko. Lain nga. Pagkapin sa iyang surroundings. Iyang tupad. Kanina. Nalaya na tao. Nangita. Nagkuan. Nagsyagit na og tubig. Nangita nagtubig. Tanawa puno na sa kayo. So, malang po niya ako ibutang sa gilid-gilid niya guys. Kaya anong po siya kuan. Na ay contrast unya kaning akong yuta nga gamiton mao pud ni sa last year nako nga mga laing tanom pud nga gigamit mao na lang pud akong gamiton recycle kay mahal man ang yuta. Adagan mang yuta pero kanang ang akong paliton kay kanang mang yuta sa tanom kanang baligya ba kay di ko kahibaw kung bang yuta nga kanang kuha lang ta dihag yuta kung mabuhi ba ang mga tanom. Sumo na I make sure na lang law papunta ni upalit na lang ko og yuta nga para gid sa mga tanong kanang baligya ba. So mo na lang jud kung siguro gipalit ipakapinta ni sa kilid ni gagmay tanawon tanig di ba ni sila mag-ilog. I'm sure mag-ilog ni sila sa vitamins pero daghanon lang pud ang yuta kay ron kuan sila. Aron sa kuto sa ay napakukot. Basta. Ay nagupog-upog pa guys Buhi-buhi pa. So uot na akong tanong mailhan ba guys nga di ko kay baw mananong. Dili ra di ko nakatong last year ako nagtanong-tanong sugod. So di jud ko kay baw, di jud ko bansay mananong.
Kaya ma-inspired mo punta kay guwapa man ang mga buwak good. So, tanong punta, tuon-tuon punta tanong. Guwapa man punta na ng tugkaran og may mga buwak-buwak. So, suway-suway sa ko tanong buwak guys. Wala na siguro ni. Ox na siguro ni Ox. Pero uy, balik. Naluya naman tao niya. Nagkinahanglan ng syagit ng tubig. So, okay na siguro ni siya. Basta na itanong lang. Okay, good. Goods na ni guys. I think. Fights. Fights na guys. Laple na to. Matagay mo sa. So kani guys, ang akong mga pots. Last year sa nila. Uban na ni last year palit. Ang uban kani mga karaan naman ni. Sa iya maning sa una nga kuan. Kinipos. So kani mga dagko kay nga flower pots. Pinalit na ko last year. Namalit ko bago kay para ibutang sa tugkaran. So money guys. Bugat kayo pero worth it naman po kay clay man po siya. Yan nila siya butangan og mga buwak-buwak. Okay, big laki. Ay, pupul. So, like, pare itong usa guys, na nanggawas in taon ang gamot sa kapun. Dapat na siya dugay na gitanong last week pa. Pagpalit, dapat gitanong na dayon. Kaya na-busy man ko this whole week. Karoon pa kong day off. Aray. Lisura ani sanay ugat. Maluoy mo kung pamutlo ng mga ugat kay kuan magkay sa dasig. Buhi kay ba? Fresh cake na kinahanglan ng kaigton. Ay. Kuan ni siya guys, umurag sibuyas. Na. Nara, ugat. Kinahanglan dako-dako jud ni sudlanan kay dako-dako nga pat kay kuan man. Dako na manihang ugat. Itanong sa taning receded may para na sa siya pang accentuate. Bahala mag-ilog na sa nutrients. Sumbagay mo diha. Day usa nga ukaw na kaayo himatyon. Plant killer naman ko ani. Ang pag matay. Kaya mo plant killer jud tani may ladot ang plant killer. Sorry, buwak. Uy, asan ito? Pero pa rin. Okay na na. Lawan, tabunan. Tabunan. Okay. Kung ipakita ninyo ang mga tanom nga gitanom last year nga wala pa namuwak, hopefully wala pa mamuwak sa karon,
kay wala pa man sad ang Easter pero coming na. So gigit na tanom ko last year. So mga tanom last year nang gawas na karon. Mao ni siya katong pang Easter nga buwak. Gitanom last year. So wala pa ning mukadkad. So guys, mao ni resulta sa akong gitanom. Gahapon gitanom karon ra ko nag-video. So mao ni siya. Nya nasad nga to sa pikas ano sa sugputan. Nangari ang masa. Ito para nako katong ko ano, nabuhi sa taon ang katong murag namatay na. So mo ni siya. Guwapa no. So diri pod guys, ako sang gitanuman og usa pa jud. Pero duha ka buok ni akong gibutnan din duha ka pungpung. Unya day katong gamay nga murag himatyon oy. Ning lagsik ung naong man. Sumay na lang. Kadungog mo sa mga langgam guys. Kanda sa lasang ang mga langgam. Ug nay do ka buk diri. Para naglupad. Ikahuman ani, nagpas na sa Lenten season, itanom na nila sad sa yuta. Kay mutubo raman siya balik next year. So mamatay na ni siya after Lenten season. Spring na dire guys, so mo na ang mga langgam. You can hear the birds. Bando ka buok nga na so. Basta akong videohan manglupad. That's it guys. Thank you for watching.